Nagpabiling ESF free ang probinsya sa Bukidnon, hantod karong mga taknaa. Gisaysay ni Department of Agriculture Regional Director Carlin Collado na nagpabilin nga walay natalang nga kaso sa ESF ang Bukidnon. Pagsunod pa lang nimo sa mga boundary sa Bukidnon, andun din nag-atang ng karantinas ug hugot nga inspeksyon ang ipatuman. It will not affect the supply here in Region 10 kasi sa kanila ano lang yun doon lang yung konsumo sa island. Hindi rin sila nag-ship out. And seldom sila tanggap ng yung papasok sa kanila. Kaya milabay kasi mana, nakumpirma sa DA nga doon na yung kaso sa ESF dito sa isla sa Camiguin. Kinihuman ipailawom sa laboratory test ang mga baboy kaya doon na yung mga nangamatay sa mga swine farm sa lungsod sa Mambahaw. Matod ni Collado, kung nalutsan ang Camiguin Island, kanunay andam mo probinsya sa Bukidnon, nga bantayan ang ilang mga boundaries sa sakit sa ESF. Labi na kay nailhan kini nga probinsya kundi daghan ang dagkong kumpanya nga namuhiyog baboy, baka ug pang mga hayop. Samtang sa dakbayan sa Davao, gipahugtan ang mga boundary human nakitaan og ESF ang karni nagikan sa Sok Sargent ato milabay nga semana. Akong ipautama sa Director Collado, ESF free ba gyud ang Bukidnon? Yes, bago pa nagsimula yung intensify na ang quarantine checkpoints. We have also trained yung mga quarantine officers as to the apprehension and confiscation of pork and pork byproducts. And the governor issued executive order right from the start yung no entry of pork and pork byproducts in all sources or from all sources. Meaning kahit green zone yung source ng pork or pork byproducts, hindi pwedeng papasok sa Bukidnon. Or yung walang makapasok sa Bukidnon na lockdown siya. Pork and pork byproducts. So naka-block siya. A lot of commercial farms are located in Bukidnon. And pag commercial farms sila, presume na ang biosecurity measures nila is strong. Diba? Hindi ka basta-basta makapasok, kailangan mo magligo na ilang beses. And yun nga, yung support din ng private sectors, yung nominhads na yung lalo na yung mga members nila na talaga yung biosecurity measures and tumutulong sila sa educational campaign or information materials with regards sa prevention and control of the ESF. Ang ESF usa ka sakit sa baboy nga dili basta mawala, dali og kusog kini makatakod og 100% kini makapatay sa baboy. Apan ang ESF dili makatakod sa tao. Matod sa mga siyentipiko, sa kaso sa Espanya naabtan kini og pipila ka tuig. Una nila nawagtang ang kaso sa ESF ug hantod karon nagpadayon ang ilang pagpatuman sa mga instruktong pamaagi aron dili kini mobalik pa. Bobby Lag sa Newsline Philippines, Cagayan de Oro City. Stay safe.